Mga igsuon, nakasuway na ba mo nga gilutos kana bitawng murata gidaog-daog o kanang gigugkod, kanang gigukod ta. Kanang dunay mga tao nga gustong mo pasipala kanato. Karong hapuna o kining mga orasa wa tay laing mabasa o madungog sa mga balita aron kining nahitabo sa renewal sa ABS-CBN nga franchise. Gusto lang kong mangutana nga kining nahitabo nga closure o denial sa maong franchise, dili ba ni siya matawag nga usa ka pagdaog-daog? Dili ba ni siya matawag nga usa ka baus? Dili ba ni siya matawag nga usa ka pagdumot? To tell you honestly, I'm not a fan of ABS-CBN. Kay sa among balay kaniadto, wa magilaing salida nga makuha GMA Region mo nang wa ko kailaan ng ABS-CBN. But I just would like to ask or to pose some question about what happened today. Mga igsuon, matag usa kanato dunay kasinatian sa pagpanglutos. Seemingly, doon natay kasinatian nga kita usab gi daog-daog o dunay mga tao nga naggukod kanato. Naay mga tao nga dili mudawat kanato. Dunay mga tao nga dili gyud mahimuot kabahin kanimo. Kini mga igsuon is always part of our existence. Kabahin ni sa atong pagkatawhanon. Sa Kristohanong pagtuo mga igsuon, unsa man kita ka lig-on. Proud ka ba sa imong Kristohanong pagtuo? Proud ka ba sa imong pagka-Katoliko? Niining panahon na ron sa pandemya, giunsa man nimo pagpuyo ang imong Kristohanong pagtuo? Diay sugilanon mga igsuon sa usa ka Muslim. Kini nahitabo after niadtong September 11, 2001, kadto bitawng nahitabo sa Amerika nga ang ilang Twin Towers gibanggaan og mga eroplano unya natumpag. Ug tungod niadtong mga hitabua, ang tanang mga Muslim gitawag og mga terrorist. So mga Muslim in town gigukod, gilutos, no, puwira lang sa maayo ang uban, apan luoy kay sila. Apan diay usa ka Muslim mga igsuon, diay istorya uban siyang amigo nga kining mga Muslim doon naman gini sila oras sa pag-ampo. Karon ang mga Muslim buot na untang mag-ampo nga dunay mga laing mga tao nga makakita sa iyang buhaton. Gibadlong siya sa iyang amigo nga ayaw na buhata kay basit unyag mamiligro ta. Kay naatas uban nga mga tao. Apan ang mga Muslim miingon siya, di ba ang pag-ampo mao may pagpadayag sa atong pagtuo? Miingon ang mga Muslim nga ang pag-ampo dili mag-agad kun asa kang lugara. Dili mag-agad kun kinsa ang imong kauban o unsang orasa. Kaya ang pag-ampo kuno buhat sa usa ka tawo nga adunay pagtuo. Mga igsuon, ang pag-ampo buhat sa usa ka tawo nga dunay
pagtuo. Doon ay mga tao, mga igsuon, ganining panahon sa pandemic, muingon yun sila that prayer is life. Ang pag-ampo alang nila mao ang ilang kinabuhi. Prayer is life. Manginaot ko nga mutuo unta kita niini. De usa ka inahan in town, mi share siya nako, mingon siya, Padre, tinuod nga tungod niining pandemic naglisod ta financially, negosyo down, tanan nga pangwarta down, walay usa nato nga wa maapektahi, kitang tanan naapektahan. Apan usa sa akong gipasalamatan ron, Padre, nga nahitabo sa akong pamilya nga wa gyud mahitabo kaniadto di gyud may magkapundok banag asawa lakip sa akong mga anak sa pagampo. Apan tungod kay taas mig panahon nga magkauban isip mo sa kapamilya, doon ako'y upat ka mga anak, Padre, apan kaming tanan magkadungan mi pagampo sa dili pa mi mga tub. Mga igsuon, one thing that I learned today from that sharing, mingon siya, prayer is life. Ang pagampo alang kaniya kinabuhi nga naghatag kanila. Mga igsuon, si Kristo sa Ebanghelyo, mingon man siya, Behold, I am sending you like sheep in the midst of wolves. Pagbantay kamo kay ako magpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Unsa may buti pasabot sa Ginoo nini mga igsuon? Ang gipasabot niya mga igsuon nga daghan kaayog pagsulay nining atong kinabuhi karon. Ug unsa may atong hinagiban sa maong pagsulay, mao ang atong pagampo, mao ang atong pagtuo sa Ginoo. Daghang pagsulay mga igsuon, apan unta sa kanunay kita makigbisog. Pabilin sa imong pagtuo, pabilin sa imong kalig-on. Miingon baya ang Ginoo sa Ebanghelyo mga igsuon, whoever endures to the end will be saved. Pabilin kamo nga malig-on ug kamo maluwas. Mga igsuon, sangpit kanunay ug duol sa Ginoo, ug ikaw iyang luwason. Amen.